Limbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agyaman na agdo kasta. Awan kaya mayan ni Monique. Adda ka no na pan nakinita iti kusina yo, Mayor. Ioray ko langan, sakto agawid. Sige. Jonas, saan ka pa nga awid? Nakaluto man tindag iti katulong. Dito'y ka namang rabi Agsasangon tayo. Anya? Awan ang mga no didakmat na ilakam dagiti katulong yo. Ti amom? Nailakam da ka. Tay imawag ka ng imbaga mga umay. Nagluto dan. Imbagak na ilakaman da ka. Linuto da pa. Tay paborito masidaan. Anya? Wani ho. Agpaiso timbaga ni Monique. Inlakam da ka dagiti katulong, takayat da ka makasango amang malam. Katsapay na kumata di nakambaayan iyo. Sige, Mayor. Tapnoawan makunkunayo kanyak. Kastaman di kayat ko. San ko mangagbaliw tilin na ganyo kan Monique. Ngaurayan niya pa'y dagitisan niya pag kinawatan lumaminsan. Wan, Mayor. Sige papa, Jonas. Ibagak lang ka dagiti katulong ta agid da sardan. Magrabi tayon. Kumusta ka mga iti mansyon da dunya kandida? Awan mo't lang iti parikaw. Awan tatang. Adda pa kadanagan. Anya da ita? Saan na kaila ko man kinaduan ni Senyorito Jonas sa kimatang iti motorsiklo? Nay, apay man. Awan mo't makita ka parikaw. Adda tatang. Anya? Kasanon, pada nakakita kada kayo ang amo ni Senyorito Jonas. Kat sa bali ti atapan da. Anya kumangay? Ipapandalakit di ngayon kan wano imutam kayo iti kwarta kanikwana. Anya? Ti pagdanaga kita. Ang mga numamon ni Doña Candida, pinautangan na kayo ni Senyorita Jonas iti inggatang iti motor. Kat pabayadan na ang mamimpinsan tinutang yo. Ay, kwarta mo na Senyorito Jonas ti impautang da. Saan mo da kwarta ni Doña Candida? Uray pa'y tatang. Awan makita, kaparikot dita anak. Akan may sa, kunamad ni Senyorito Jonas, nga isaw ti makamaw no adda parikaw. Basta, dita na magrabi ni Jonas, amigo. Wen, amiga. Nasayat no kasta. Saan binngauray na magrabi dito ay? Wen, saan ka ngagdalag? Agawit tulad ni Jonas. Sige garod. Nasayat mo at nakinaawatan mo't lang ang dagiti anak ta, amigo. Wen, saan ko matakaya tamadadal tilin na tayo? Malaksid no. Nuan niya, amigo. No saan mo atong palang tinagtulakan ta? Ha? Kas, iti kinunag. Mapidukan man, dagiti taong tilugan ko iti baybay, ngay nagaw dagiti pirata. Saan ko nga awatan pa'y? Anya? Nalawag, Doña Candida. Ta sigurado at inadaalan dagiti anak ti pagkangabagas tilugan ko. Kuwabe. So ano kayat mo asan adaldati ang kabusor? Payadam, wano sukatam tilugan ko iti baybay. Sige, baliwan tanto tagsarita. Umayak to ija opisina, ija munisipyo. Nasaya no kasta. Asikaswem ko matay toy. No saan mo akayat adat dapat isang nga kinawaran. Bye. Bye! Karamba! Ano ka ano anak kinaawatan da Jonas kan Monica? Takamin sabat kin ni Solomon ti saan nga kinaawatan ta. Oh! Karamba! Abay ka di amariribukan kayo, madam. Ay, masurunak to niyang. Di kaawan pa ni Sir Jonas? Saan aday ta? Tamagrabi ka nun ije balay da Mayor Solomon. Ay, sa wakas! Kamaudyanan na. Nagkinaawatan matlaangan dagiti duwan nga agayan ayan. Stay at kayaw. Anya nga agayan ayat alablapit ang tonyang.
Kayat mo tatungpan ka. Saan, madam? Kasanuno agpiwis ako. Basta, saya atong garotiyag sao. Relax, madam. Nalaka kayo abo makatkan madadaol ti pintasyon o kanayon kayong agong ungal. Ay, di nakmadlamlamyungan. Tanapudot ti ulok. Kan mariripo ka nak. Anya ka ti parikot yo aya. Daka di dawan? Karamba! Aglalaok! Nukaano anak kinaawatan na Jonas Monica. Nakamin sabat kini Mayor Solomon ti agrikyar. Tisan nga kinaawatan. Apa yan? Ay, apa madam? Nagaram ka di kadayaw? Karamba! Wala di tanti pagbagam! Ha! Ay, kukwa. Sorry, madam. Ika magalay tinubak to yan. Ika magalay tinubak. Marikata na ka umagas. Madam. Pangaasiyo. Saan kayo kumapay amat matay? Ayat ipagpag ako. Naikon! Madam. Karamba. Sa dino ti papanam. Medyo ko sinagayam. Apay ang warang datang. Wadan pain. Kanya lagi tati pagpaganakin araraminan. Ana sumardan lagi tido abang ka di motor amang kamkamat ka tayo. Anak di pa din. Masabtan tayo na. Banat! Among ko dati at aramidan dadabal. Agikis-ikis ti bangka di motor da. Lukas na. Di Grenade Lancer ti usan ka nakwada. Nan. Kita man lumakali sila pa. Alpas ti ani dawal. Timtak ti maysa ka di motor. Pumalpalis naman. Sige. Malaampay ti Grenade Lancer ta iso ti usan Ada na punta na kakadwa tayo, di maysa abang ka dawal. Dagiti anak di pati niya. Lukas na. Tira manan ti may saklukan. Daga dawal. Timtak daan na. Awanan dagiti kalaban. Kunak tumat. Ang dagiti kakadwa tayo, arayatan tayo. Itaan tayo numano tinasugatan kadakwada. Siya kilukuan da niya kandida. Karya. Wan, purno ka sa pula kinto nagkampanyak manan. Ngam ad-ada ka sa pulan nakpara iti negosyo na. Dakalapukaw ko tintalaw dagiti pirata alugan ko iti baybay. Milyones ti bayad na niya. Sana mabaling nakastalatan. Nuadda pukaw na. Awanan bibiyang ko. Banan ni Jonas iha. Agyaman at nagkinawadang kayong utlangan. Saan pa, papa? Anya? Nasaan isutin mo nang imawag ka niya? Nung ka, asyak ti umawag kan kwa na. Ha? Laglagi pa na, nakautang kanyak, iti utang anay baganakam. Ano saan siguro aga po kanyak nabayagan na din maga? Malala. Sa kanan na dati pagsaritaan ta. Kahit kumatantyagin na, tanot parikot ko. May papan matigan niya, papa. May baban ka ni Candida. Ah? Ah, Ada parikot jo, kanito niya kandi. saan nga iso? Dagiti kailyan tayo ti kunakuma. Nang runa ka, dagiti kalaban ko di politika. Malapanawang ka niya. Anak ti pagkang kapakas. Dandaning may kaglistitilak. Kasana nga dawal. Dito tayo nga itabon, tido kakadwa tayo anapaltugan. Anya ko babay. Masabo lang may tabon da. Yung tibuling tayo latan iti baybay. Kat pagbibingayan dagitikan, tibangkay da. Awagam ko man ni Madam Candida, no, at the signal, iti dati nga isla. Tayo pagkaamom, tinapasamak ka na tayo. Wen, ada sa kakundakan parang na signal ti silpon. Sige nga, Rod. Agkali kami iti pakitabunan ta. Wen. Wan gayam. Anya nga iti plano ita. Agyan tayo pa'y lagi ti dayto ng isla. Padasin tayo matimang lawlaw. Ang mga indak nirda dito iti lugan ni Mayor Solomon. Parag ko na kawanin dahi dyan, dawal.
Yung masapol na tabirugan tayo, taday tatibili ni Madam Candida. Ngam ka sa noon, no adamanan matay ka na tayo. Anya? Sigurado nga agsawar ita, dagiti kakadwa, dagiti dua di motor abang ka. At pinalnad tayo. Makaburidan. Oray kat ado pa'y matibala tayo. Anyat na pasamak ako ng idirabi ito niyang. Ay sus, Senyorito Jonas. Dandani tayo naglamay. Anya? Apay, asino ko matilamayan tayo? Ni Madam Anya ka ditay nga ibagbagam to niyang? Iko, sir. Nagpungpungtot ni Madam Idirabi. Idi kwan, marigatan magtun nga umangas. Anya? Apay nga min? Anyat nagpungtutan na. Ni kano Mayor Solomon. Apay ni Mayor Solomon? Amok pa yan, sir. Ang mga lugar aram, Anya? Ay, kwa. Saan ko nga mo? Tinasaya at senyorito. Damagan nyo laangan ni Madam. Anya di ibagbaga nito niyang mami. Dandani kayo kano na atake idirabi eh. Karamba! Labid akatulong na yaton niyang. Kapungtot yung kano ni Mayor Solomon. Ay, no kaano ang nagkapya kami kin ni Monique. Da kayon samot ti sumublat. Awan day chay. Adalang na ibaga na adyak na gustuan. Kwa mami. Podno ka dito imbaga nito niyang. Agar aram kada kayo ni Mayor Solomon? Adiya? Karamba! Ayan day yaton niyang tatong patungpak! Relax kayo lang, mami. Sige. Ang mga numaatake kayo manan. Anya, ay jak pa'y kayat tibatay. Tasadak pa'y anaumaga ang bipiyag. Sa dinaw at ang tinakadandanunan na naman. Awan nga tati signal iti ayan ta. Tawan mo't lang awang nan. Siyak man ti magpadas ang mga awag kadkwada. Masapul ang mabirukan na tilan siya ni Mayor Solomon. No dinan kayat nga awatan pilang. Uray kaskasano. Mapasublik kinadoma iti ipayat ko kadkwada. Oh, ayan nga tandadawol. Ti cellphone ko. Itawol ti umawawag. Hello, Tawol! Adat madamag! Ano, Madam? Makaparagsak at makapalatingin. Aniya? Anya ka dito kaya yung launan. Makaparagsak kung no makapalatingin. Di ba kaparagsak? Apay, nasarakan yun, tinahidyak alan siya ni Mayor Solomon. Dahil ka diti makaparagsak, adamag ako na, Tawol. Saan, Madam? At dadwa di motor abang ka nagiti kalaban kini napabagtak mo eh. Kasta? Agod! Agkati ko na makapaladingit, adamag. Adamagtua na tayo ka nagiti kakatwami. Kanadwa tinasukatan, Madam. Karamba! Sa dinugarutan kaya nyo ita? Katakalpas mi ngayon tapon nagtitwa kakatwami, Madam. Aniya? San mi nga mono kano di sublimi. Sa san mi ngayon tapon nila. Awan na mapungsutan. Karamba! Ada kami ita itis lakang laluyan. Anya ti arabidan nyo dita? Tadasan mi dagsawar. Parang ada masarakan mi pagnasinan ni Tilansa ni Mayor Solomon. Oh, nagdakkel a perwisyo da ito yan. Basta, uray mabirukan nyo. Saan na nakayat nga awatan? Bayatan wano sukatak ka no talaga. No bayadan nyo no sukatan yung tumadlaan. Sandal na birukan, Madam. Ituloy yung lata birukan. Tauray isulat pagsubutak. Kukwak tulatan. Yam di Marigot. Mabirukan mi pegada. Ken kasanon no maipos ka pimentan. Asinon do ba di mabati ataw yo. Karamba! Alala! Padasan nyo pa'y tiagsawar. Uray maibos kayo amin! Di kay sumardang! Bye! Karamba! Maatake ak no kastoy lang anagado ti parikot! Oh, tagtakas matan ti abo tayo, Tawol. Nagigto tagidikas kain ng bagada. Dapat patagpagid din ti lansangam da tayo. Iso nga ron ngagpampanonotak. Kat, anya ti pampanonotam. Ura sa nakalugsawak. Siya ti mangibulgar iti buyok ni Doña Candida Atarok. Anya, Wen,
Iswasa na siya, titang-tangsitan na. May turod mo nga ibagadatakan ko na. Wan! Karamba ako na. Awagak manan kat day tati bagak. Naimbaglangan tanda signal dito oy, kat maawagak. Dapat ang awag mo. Di Dawol man mat. Hello, Dawol. Agya ba na? Nakontak kayo ba madam? Anya ti bagam. Kalkalpas miya nagsasarita ka na giti kakadwak madam. Anya ti nagsasarita nyo. Imbaga yung ay tuloy milatatag biro. Oray may bus kami. Karamba! Pagnubatin pagak. Kaya nasawan. Nawanan patagdi ka na kayo madam. Anya? Dapat patagpaintilan sa na kami at tayo. Panagasan miya kaya na mapasama ka na kami. Sukiran na ko, Dawol. Sa tingidag madam. Nagsupli kami dita. Kung saan kaming nagbiro. Saan miya kaya ti matay. Wino may bus. Aniya? Nagsupli kami kung saan kaming nagreport ka na kayo madam. Karamba! Talaga ka nang ba madam? Ang diretso kaming iti quarters na kiti polis. Dahil surrender min na kitarbas kan bala. Kat ibulgar mi matanti mading arami ninyo. Hello? Karamba! Saan ang mabaling nga arambidan dati kasta? Di ba kat mabalod akon? Karamba! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Bilibak kang ka, Dawol. Talaga may bagay kang katinagan mo, Dawol. Tanadawol ka. Naiturad mo, anay baga kritikas tiyakin ni Madam. Sa nasakti karkaritin na tarok. Amok ti balimod na. Ti dagas nga rami na. Apay nga initap mo ti cellphone mo. Bayam. Amok ka mariribukan na dyan o di nakmakontak. Anya nga rodan ti aramidan tayo ita. Wan. Ingkay kitag kalap. Tadapulutan tayo. At dan sapay mo tayo balon tayo nga arak. Naginom tayo kiti. Ha? Saan tayo nagbirok? Saanan? Bayam dida. Sige Inton madamdama. Iyon ko ti silbon ko. Kat urayag ti awag ni Doña Candida. Anya ti plano, Dawol? Dito'y tayo may lang isla. Bayam nga kamugaw na yabakat. Saan kayo matanapan ni opisina yung mama? Yun, kasla, maburiburan kayo launay. Kwa. Awan da ito'y iho. Di nakpakadanagan. No maditirik na yo, siyak pa lang ti sumrak mama. Aginana kayo. Alaman garot iho. Siguro talaga ka sa pulak ti na. Ay, ta kayo ngamin mama. No anya pa ang ti pakaringguran nyo. Kat, nagbak nang tayo nga rudan. Para kan kada kito'y Jonas, iho. Sige, sika man lang arodan ti mapan ay opisina. Agin na klabasit. Napanan ni Jonas si opisina. Papadak mat iti buteka. Takasaritak na kitinabat-bati at tao kijay. Ay, patasak manan nga awagan ni Dagol inton madamdama. Sinalpag tayo dyan, Dawol. Paiturad na ko na pangkaan. Sana mabali na makadanon ka na giti masik na delegal a negosyok. Pasal itak lakit eh. Basta plano ko mamat ito maray a mayor. Kalkalapa na nak ni Mayor Solomon kay. So, da kami man ti agbalupal iti politika. Pumanaw kayo ka din, madam? Kita lang aro din na nakarubuatak. Kuwan, madam. Na kayo pa ilang kiniloy sa timakamo dito'y balay, ha? Uwan, madam. Awan parikot. Saan mat ato maray to'y mansyon yaw? Tanyang! Kuwa. Santa ko kilawan istay mulagata na kasta, madam. Maminsan pa'y agdiso di tagagamon, tiba. Saan
Anen, madam, panawan kayo pa ditoy. Saan ka pa ya pumanaw? Kada pa ibilin ko kan ka! Hello? Sa dino tayan mo, Jonas? At dito yung opisina ni Mami. Apay ka di? Maburingan kami dito balay. Pasyaran ka kuma? Mabalin ko, Mama. Ado ti si kaswag. Sana makaumay ni Mama. Matematika no tirik nana. Apay, andyan ta masama kan tita Candida. Kimaro ka no ti high blood na. Gapukin ni Mayor. Anya? Gapo ni Papa? Anyag na pasamak? Sigon ka ni Mami. At ka no na ibagan ni Mayor. Itday jay. Naluksaw sa. Ay, damagak man ka ni Papa? Saanan. Bayam nga isoda mo timang resort. Di sandaan na kinawatan. Anya? Santa lang mo. Amang ano personal kit di matabanag. Personal? Anya ko mamata personal? Personal nga rod. Amom latan. Ay, uwanan niya? Hello, iya. Nakawag ka man. Kaputa, pampanonood at kinaibaga kanyang itay ni Jonas, Papa. Oh, anya na ita nga imbagana. Anda ka no saan nyo nagkinaawatan kanda niya Candida? Ang peso ka di, Papa? Anya? Sumpatan niyo ti sanudsod ko. Nawawan, wan nga agpaiso. Damot nagiti bambanag asan mi apagkinawatan. Ay nga saan kami akas kada kayo ken Jonas? Agpimpin na uyo. No daman pagsusikan mi ken Donya Candida. Anya nga minti saan nyo nagkinaawatan kini Donya Candida? Saan mo nasalsudan? Tawan tumot lang ti may tulong mo. Anyati ko na, kulas. Saan pa kay awag ni Dawal kan dagiti kakadwa na kada kayo? Saan ba'y madam? Uray siyak nga rod. Saan pa kay awag? Dahil dinaudi pa nagsarita min, tinaudi ay awag na kanyak. Siguro kat nagpauyo wano giburay tinay ibagak kadakwan. Tidawal, isa tayong mauawag kanyak. At buntoy ta cellphone, ta siya kimakisarita kadkwan Hello? Takayawanan di patag mi kada kayo, madam. Di yun mauray. Nagsabli kami, di na hideout. Talaga ka di aging mura kayo itinaibagak kada kayo. Gabota ka sa dapat patag, payan ka na kayo na birukan mi. Gamda kami at tao yung madam. Nakaluksaw kami arin. Karamba! No saan kayong agsubli dito hideout? Sa dino nga rin ti pagdiretsuan nyo, no tumakdang kayo ani po ti tatao. Di kwerpo ti pulisya, madam. Ani? Ewan, madam. Kati pulong mi kadagiti pulis. Dagiti bati, ngararami ninyo, ti kinatakas nyo. Ani? Ha! Tanadadail ka din ti ulo yun. Diyo ka di ambo, gauray da kayo kat mabalot, no kas pagarigan tamabuan dagiti otoridad, dagiti kinatakas tayo. Sana bali mabalot kami, madam. Basta mabalot kayo, man. Ania! Ay, saan? Di yung aramidan ti agipulo. Sige, tumaktang kayo latan. Saan yun nga ituloy a birukan ti Just Kialansya ni Don Solomon? No isa't pagtaudan tinakarkaro a problema, iti nagpapaitan tayo. Hello, Donya Candida. Ada ka din napintas, ngay bagam kanyak na mawag ka. Ada, Mayor. Oh! Ibagam nga rudan, di nakpaggagaran. Di mo ba'y bayagan, no good news, ti bagam. Napirba kon ti Cheke apang bayad ko itinahijack Alansya. Anya? Agpaiso, Donya Candida? Wan! Sungag kita tayo dapat lang. Dapat tumaitan kon kan ka ti Cheke. Sige. Ibagam no sa dino ti pagkitaan da. Kat namnamaam nga umaya ka dagos. Nga mabit lang. Masaludsod ko man. Ada ka di inso ko dagiti pasurod mo. Iti birbirukan nyo. Awan! Nagnauma na namang birbir. So ato baktang. Kasta ka di. Nabayag damat nga mina namang birbirok. Kinamin dua pa nadaras, anay pasungal-ngal da itirangan. Gapo lang, hindi pa nagbirbirok na. Wen garo, Tabigo.
Iso ato magdagdan. Iso, napanunod mo, abayadam langan. What? Tatlo saan ka nagumura ka niya? Mayor Solomon. Ang yaman aglaw na Doña Candida. Papa ninyo? Rumuarag, tatanapatag kami din ko. Sumurota. Aniya? Ay, sana mabalin niya. Apay asan ang mabalin? Ano? Anda ka di saan nyo kahit ama-amwa? Apagsaritaan nyo, iti kamiting nyo, iso adiyo kahit sumurota? Na, saan niya? Wes, no awan la tilimliman dyo kanyak, sumurota ka na kayo. Saanan, tadi ka pa'y nakasukat kit mabanakon. Uray kastoy kulatan, saan ako nagsukat, nagdigo sakmat. Saan kan nga umay kunak? Buri-bura na karo dito'y balay. Ado, timabalin mo nga ramidan, tapno saan ka maburing ako nam. Sige, mapanakon. Napanan? Talaga di nakayat ni surot ni Papa? Kamu dyan na. Timakdang tayo madlangan. Wen dawan. Anyang arat ti pagluganan tayo nga agsubli dihay daw. Hawagak ni madam. Tamang ibaon ito may mangsukon kada tayo. Awagam nga rodan atawal. Mawait lang. Ni madam. Hello, madam. Nakasaglad kay ka din kita pantalan, dawon. Wen madam, itay pay. Di tayo lang tagaron. Na magipauna kiti umay mangsukon kada kayo. Wen madam, wen madam. Siguro ka umanay kay mata iti close pan tayo. Jay dolat na ba na po raw? Titid nyo ang pagluganan mi, madam. Sige, sige. Do iso ti kaligagom yo. Iso ti marami tawon. Areglado, madam. Tanyang, malamanan. Tandanin ti oras sa panag-time out ko dito mansyon. Ay, Luisa, di ka kati mabambanot. Akanayon aminalam kang agawit. Sakan tumanan sa paan ti agbiyahe nga umay dito mansyon. Narawama kun. Ni Senyorito Donas. Isunday dimtang, Luisa. Ni, isumot nga pa iso. Tanyang, apay nga dakay di terwar. Bueno, paspaso nga dandak. Ay, saan, Senyorito? Ngam kaputa, nalpas mi amin nga ubrami kini Eloisa. Kay muwar kami ang nagsarsarita. Kasta ngagpay sa Senyorito. Pangururay kiti oras sa panag-time out ko. Kan, pambarak mata namang pasungat kini tatang ko nga umay mangsukon kanya. Di magasa kita ijay balayo, Eloisa. Kat kinasarsarita kitatang mo. Ha? Anyat nagsaritaan niyo, Senyorito? Kunak, saan na kan asukunan? Tasya kung timang itulod kan ka. Allah, Senyorito, nakababayin mo't kada kayo. Didak ko man pagtaktakan iti oras. Sus! Baka kunkunam laday tayo, Loisa. Ngam kaay ayaw mat nga umay nakaitulod ni Senyorito jay balayaw. Sumardang ka man ton niyang nakababain. Gusto daytan, ang mga aga pa kayo pa Pasensya amlatan nito niyang Eloisa. Talaga alabid. Uray ko manog pa iso tibagbagana. Ngam saan mo at Senyorito? Agpay suman. Wano saan? Basta. Itulnog kayo di pagtangan niyo, Eloisa. Talaga nga intulod ni Senyorito Jonas ni Eloisa iti balayda. Anya nga tatinaknakan ni Senyorito? Taapay ak kinalikagom na nga intulod ni Eloisa iti balayda. Ti cellphone ko agriring. Sino nga tamat na iti umaw-awang? Hello? Hello, Tonyang? Senyorita Monique. Anya ti ibagayo taapay nga inawagan dak. Ni Jonas yung awaga kita Namsana sumungsungpat. Isaan na panunod kang awagan. Anya ka diti, ibagayo ko makin ni senyorita. At pakuyag ko ma, tamapan na kini Santa Monica. Mga naka kami ni Tibunyang. Anya? Ikat apay ani senyorito ti kayat yung amang kuyog kada kayaw. Isungarap ti kayat yung akadwat. Apay ayada mga kapilan. Awan, senyorita. Itad mo kan ko ano ti cellphone mo, takasarita.
Ha? Ay, ikwa, senyorita. Anya ako Alam na, itanukan ko na to cellphone mo, nakasarita. Sorry, senyorita. Anya, sorry. Awang ita ni senyorito Jonas dito yung mansyong. Anya? Napanan na. Ikwa, senyorita. Apa yan di kagsao? Kunak sa dino, tinapanan na. Baka nga ta, anapan na intulog ni Eloisa, hindi pala ita. Hello, Tonyang. Dagdagan na. Ada ka pailahan kita? Ay, hello, senyorita. Ay, wow, dangdanggang kayo. Apay nga rod adi ka sumungbat. Sa dino, tinapanan ni Jonas. Apay, akas na di ka makasao, napanan ni Jonas ko na. Napan na intulog ni Eloisa ijay balayda, senyorita. Anya? Intulod na ni Eloisa? Kasta ti kapatid na di apa na makatulong iti amo yun, Tonyang? Siguro ka maasyan mat ni senyorito kini ama epek. Ang kanayan nga umay mang sundo kini Eloisa, senyorita. Isot gabu na anapan na intulog. At naman na nakayat ko makasarita na diyan, Jonas. Gapo iti naramid na, Tonyang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman na, tayo ti kamaw dyan na. Nabayadan mo't lang ang tilansa, ngayon taray dagiti pirata. Wala. Tama nga no, ag mauyong ka no jak mabayadan tiladjam, amigo. Anya? Sapay la kuma, tagbaling tamanen anasaya at ititungkal may sami. Sigod mo, ano saya talata, amiga? Saan kanyagin ko kunapay, Mayor? Ah, Tamariknak matkat, iti panakilangan mo kanya. Iti panangibaybayag ko abayadan, iti napukaw, alanjam. Saan kumaday dati pagsaritaan ta? Tinapatag, kit na bayad na mon. Kitnam na magsublin ti sigo na panakilangan kuking ka. Doon niya kandida, amiga. Senyorito, agsip ngatan. Agawid kayo, tama nga no. Sumangpotan ni Mama yung mansyon kat makita ng awan kayo. Man ano ko ma, Eloisa? Nakababay nga rod kin ni Madam. Kasla, napatagak unay kada kayo, iti umayo panangitulod kanyak dito balay. Saan ko maaday tati panunutam? Samip ngatan, senyorito. Pasang patagpay nga umuna ni tatang mo. Sakto agawid. Anya? Ang marabyan lakit din ni tatang tanapan nagpasada. Basta, urayak ni tatang mo, Eloisa. Munigiha. Sipod simbang petakad na kami suot kan. At da ka di manan saan mo nagustuhan. Talagang handa, Papa. Anya manan. Numuna ta nakatatindog na sub-sub mo. Kurang na lang masilwan. Ni namin Jonas, Papa. Apay manan ni Jonas. Agasam, itulod na kano ni Eloy sa babaunan, edi balayda. Niya. Man ano kuma. Naintulod na igimalayda. Papa. At namin madmadlaw ko. Kas na importante launay da dyan nga Eloy sa akin ni Jonas. Pagkunam. Gapo tayo saksakit na launay, Papa. No daduma, napatpatid pa hinday jay at chimay. Ngam siya ka na sinadagahiyam na. Saan ba't nga ta? Pudno ti bagbagak, Papa. Iso akayat ko ang makasalita ni Jonas. Kayo gaya man, Madam. Apay ka sa nasitot ka nakakita kanyak, ha? Tonyang. Kwa, Madam. Saan, Mad? Wen gaya, ni senyorito. Sa dino ti ayan na. Ayabang banda day bagak kanikwada. Ha? Kwa, Madam. Alan na! Ayabam ni Jonas, daday bagak kanikwada. Dalasam! Uwan, Madam. Nalawag tinangag ka. Katanya pa lang arod yung urayam. Mapanak ka na! Awan ni Senyorito Jonas, Madam. Itay pa'y arimwar.
Anya, sa dino tinapanan na? Sumipngatan! Yung matatipa ka. Tonyang! Pagdamdamagan ka! Napanan ni Jonas, ha? Napan na intulod ni Iloy sa ijay balay ta, madam. Jakman amo kan kuana kadi matlas sumangputan. Anya, itian niya kumaga po ngayon tulad na dayja katulong. At damot ni Ipe nga manang umay mangsukon. Isunto ti pangibagaan nyo dayta intun sumangpat, madam. Oh. Kasaan ko amasong batan dayta. Narabyan ako nga agawit. Gabot pa nang uray ko itay kini Amay Pe. Ni Mami. Hello, Mami. Apay, tita balay na Eloisa, ti pangrabyam. Ha? Ni amo yung ngayon tulad kini Eloisa? Imbaga nito dyan. Naibaga na nga itulod mo kano ni Eloisa. Ha? On the way akon, Mami. Agawid akon. Jonas. Hadyaga po nga intulod mo ti tagabot tayo. Iti balay da. Kwa, Mami. Masyanak namin kini Amay Pe. Sigurado ka. Day dalang ti rason, iho. Ha? Ne, apay kaslada pa nagdwa-dwayo, Mami. Madmadlaw ko nga bin na kasla na asinaguna itirig na kini Eloisa. Mami? Laglagi mo, iho. May sala nga katulong dayjay nga Eloisa. Kan pulos asaan ka mabalin nga ang tagkob ti pino kan sapsabo. Sige, Mami. Tagman maneho ak. Bye. Ala, senyorito. Imbak to simangpot kayo. Akong ungot ni mami o gapot pa nang itulod yung kini Iloy sa ijay balay ta. Apay, awan mo't dakas na no itulod ko na Eloisa. Ay, senyorito. Itulod dak to mamot nga ron ijay balay ito nag-day o pa. Anya? Apay, kano kang ag-day off? Siguro inton lawas na. Ay, ko aton yang. Jakton masango. Busy akton. Anya? Kan, di ka man umapal iti inaramid ko? Kan ulitak, saan adakas ti inaramid ko ton yang? Para kada kayo, kat awan dakas na, senyorito. Saan anasaya para kini mami miti inaramid yaw. Ay, nabanugag. Kan nalpas kami na nagsarita kini Mami. Sige. Apaan ako dito silid ko. Ani, makadigdigos akon. Napang? Nya nga tag inagkikyatan mi kini Eloisa. Apay anagkadkad itay nga ibaga nga itulog naktumot ijay balay into na agday o pa. Hello, Monique, iha. Nakaawag ka man? Kapunta kayo ko damagan na nakasangpatan ni Jonas si Tabalayo, tita. Adan, kasangsangpat na laang iha. Aguray ka. Amom ka di nga ada na panan ni Jonas. Among tita, may mawag ka kita'y malap. Kat na ibaga kanyak nito niyang, anak pa nintulog ni Jonas si katulong yo. Dahita nga ron ti paghay-high blood kita'y sumangpat nito yung mansyon. Agasam, kaskatla na kay importante una yan dahil nga Eloisa, iti anak ko. Basta mo tinaglakugan ko na, tita. Isang kayat ko makasarita ni Jonas. Damagakin ko na, no ha? May anasiti ko na itirig na ni Eloisa. Sige, umay ka, iha. Tagsarita kayo, iti anak ko. On the way ako nga umay dito mansyon yo, tita. Asidin akon. Sige, agandad ka, iha. Tunyang, dapanan ni Jonas. Ade iti biranda iti likod ti balay, madam. Tay itay nakadigos kat nagdiretso ijay. Apay ka de? Apan mo ibaga nga da umay asa nga ilin na. Sino ti umay asa nga ili ni senyorito, madam? Di mo di, dagano ibaga na. Anya ti ibaga na kini senyorito? Saan kan gagsaludsod pay? Ibabaon ka? Sakit ti pagsaludsod apon. Alan, mapankan! Ay, uwan, madam. Nako.
senyorito. Tonyang. Anya ti ibagam. Sumagkakanon, senyorito. Ada umay sa nga iling. Ha? Sino ti sa nga ilik? Ni kano senyorita mo ni. Ha? Ada dimitang alugan. Mga no ni Munik de Jayan. Ni, kay lugan ni senyorita mo ni kaya nagsargang iti arbayan, senyorito. Wan ngag peso. Dayjay. Dim sa agan ni Munik. Anya nga tati umay naman nin ibaga. Munik. Rabin. Imay kapailaan. Gapot na na pati nga ibagakan ka, Jonas. Kan, importante matidamagag. Iso ngay maya. Anya ti ibagam. Umuno na ako mahal sa lutsod. Mabalin? Mabalin lat ta. Anya ayat ti damagam. Kasano ti kina-importante kan ka ni Eloisa? Ha? Nay, anya mat day ta sa lutsod mo? Oh, apay kas na marigatan ka amang sumbat. Dito ta simple lang na sa lutsod. Diyak ngamin maawatan. No apay adam damagam. No kasano ti kina-importante kanyak ni Eloisa. Di na magputikas jay, pamakita kan matpadlaw ko na asidad o na itiriknam ka ni Eloisa. Munik? Agasam, may isa lang nga babaunan. Ngam nagtaktak ka pa'y. Nagdadahal ka pa iti oras, anang itulod kan ko, naging ganay di balay ta. Ay, jak maawatan, titigtignay mo, Jonas. Awan mo ti amo kadakis na no itulod ko man ni Eloisa, Munik. Sigod mat. Umay suksukunan ni tatang na, dito'y mansyon niyo. Masyanak nga rod kini ama ipe. Iti kanayon na pa ng sukon kini Eloisa dito yung mansyon. Asi ka di lang kay mariklik na, no? At dapay sa bali kay papanan na. Ha, Jonas? Hello, Tonyang. Rabin, mapangimawag ka pa lang. Kaputakayat ko nga ibaga, nagiti pasamak dito yung mansyon. Ibot nagawid ka dita palayo, Eloisa. Apay, anyat na pasamak dita mansyon. Imawag ni senyorita mo ni, at dinamag na kanyak ni senyorito. Anya? Kaya't ko mga ibaga itay, nga awan ni senyorito dito yung mansyon. Kapag panangitulod na ka dita balayo. Napilitan na. No, kasta. Naaman na ti panangitulod kanyak ni senyorito dito balay? Wan, Eloisa. Kat saan lang nga isutin, nakaamaw. At tinidon niya kandida nga amo ta. Amo na pa yung ti panangitulod na kin ka ni senyorito dita balayo. Anya? Nakababain. Ang mga na'y pag-arop na kayong importante ang unay ka ni senyorito. Talaga akas na itat ibagbagata. Iso nga imay ni senyorita Munik dito yung mansyon. Kat kinasarita na ni senyorito Jonas. Anya? Ni Donya Candida, nagungot ka di? Agungungot ni Madam anang sidirki ni senyorito itay simbang palt. Anya? Wan, Eloisa. Iso asigurado, asikamat ti isublat na ita akasarita inton bigat. So nga, agsagaan na kalaangan, Eloisa. Tonyang? Papa? Itaban pa yan na sa baka bimango na nagkapi. What papa ta? Sana kami na nakaturong kiti Rabi. Anya tisan mo ang nakaturugan. Ti Jack makaklon, arason. No apay ngayon tulad ni Jonas ni Eloisa di balay da di malam. Aniya? Mapiktaran ka kapulang iti data. Wan papa. Tanya ko matpakapiktaram, itindutawan mo't relasyon nyo kan Jonas. Awan nagpaiso ti relasyon mi papa. Ngam nasingad kami ngagkaya. Oray pay. Masahir tirik na akno dadto ma. Gaputan na patpatag pa yun dyan Eloisa ngam siyak. Awan pakibiyangam no kastaman bilang. Tekunakon, awan relasyon nyo. Iso nga awan karbengam. Iso adi ka kumagbalin nga overacting Munik. Kababain ka, anak ka pa'y nga ron ti mayor, maawatam ha. Apay nga awan mo't langan. Pagkakaran akong amagsarita ka kuan. Mami, bigbigat. Ada kayo dito, Ruar? Ada paspaso nga dakiho. Sino, Mami? Ni Eloisa. Ha? Anya ti ibagayo kun ko ana. Damagag man, no niya timpakpakan na ka.
Kapaya nakas asinig unay tiriknam kan ko ana. At dan samot na ipakanakan ka apang pamo, iho. Anya? Ang gusto kan samot kan ko ana, Jonas. Saan ko ang mawatan ti ibagbagayo, mami? Anya nga ag gusto? Agin titiam mo kapay lang. Anya kalakit din aya. Idiretso yung amin, no anya ti kayat yung nga ibaga, mami. Ada ka di panagayat mo kin ni Eloisa, Jonas. Anya? Sumungbat ka! Diyan kayatan tagpalikaw-likaw pa eh. Sumungbat ka iti diretso, iti saludsod ko kan ka. Awan, mami. Sigurado ka? Anya mo tanda kita sa ludsod yung kanya? Gaputan na bayagan na maburburtsa anak kadagititiktik na mo. Kano ba ipapan kiniloy sa ti pagsasarita? Concern ka launay. Ada na iloy sa mami. Isardang tanda ito apagsaritaan. Taamangan no mangag na. Kat ibaga na apagsarsaritaan ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ayan na nga tan, dari checking invite kanyak ni Dunya kanida. Dito'y matiam mo ka nang itulinak ngem. Apay ngawan maten. Papa? Apay? Anda birbiro kanyo kadagita nakakupi na badbado yo? Ada berbero ka. Di ta ayan nagitinakpagpan na bado yo? Tulungan kayo magsapon. Anya. Saran, siyaklatan. Ada iwanak. Sana mabalin na mamon nag-checking invite kanyak ni Dunya kanida. Papa, ibagayo ko ma. Tapno matulungan kayo ngagbiro. Di ka ka di makawawat iti sao. Kunak mat asyaklatan di mang biro. Dito ka dito birbiro kanyo, Papa. Ne, daking ka? Nakita kita swelo. Isungain dulin ko. Muti ka nun. Itid ko kada kayo dito at chekem. Sungbatan niyo pa iti saludsod ko kada kayo. Anya ti salud sudam. Ningamin doon niya kandidati nakapirma iti dito at cheke, Papa. Kati pa kariribukak. Apay nga da cheke, akas ti kadakkel na hagatad ang nagapukan ko, ana. Agwa! Anya nga dati sungbat ko. Papa, yak mat garod mamati, ang nakautang kada kayo, kat nagbayad ko may ti utang. Among no kasano ti kinabaknang da. Di mon pagsakitan ti ulo na ita. Mutikit din. Tayo nakipasukatan ni Bangko, wino itiposito. Senyorito, di mo't ata itayan na Eloisa? Wanto niyang. Agsarsarita da pailaan kin ni mami di tarwar. Anya? Ay, una yun apaot ti pa nagsarsarita da, senyorita. Diya ka mo man kin ni mami. No apay ngamin. Nga asidag tirek na kin Eloisa. Kunak tumat ngamin idi kada kayo, senyorito. Asaan nyo nga itultulod ni Eloisa ije balayda? Ita, ag problema ti gayam ko. Awan mo tidakas na to niyang. Wan, awan ti dakas na kada kayo. Nga maditi epekto na kini madam ti inarami diyaw. Wan to niyang. Podnot ako na. Maditi epekto na. Awan mat ngamin ti pudnuti. Te anya. Apaya di mo ituloy to niyang. Saan? Nakababain. Ang mga nuka umutak. Ibagam no anya ti kayat mga ibaga to niyang. Ad-ada nga agungutak. No di mo ibaga. Senyorito. Ibagamon, ti saan mo nga matultuloy itay nga ibagam. Saan nga taapod no ti atap ni mami yo, senyorito? Nga adap panagayat yo kini Eloisa? Tonyang. Tanyang! Umay ka man ditoy! Ni madam, pupukkawan nak senyorito. Saanan anas ka na sungbatan nyo ti saludsod ko. Sige, dita kayo! Tanyang! Nagasat ka, Tonyang. Ta inayaban na ka ni mami. Ta sigurado. Akaungot ka kumaitayan. Hello, Eloisa. Apay ngayong mawag ka?
At ako makayat ko nga iba ka. Sapsapaan niyo kumatiw may mangsukon kanya kinton malam. Tay, apay? Amang ano ni Senyorito Jonas tumanan ti mangitulod kanyak di tabalay no maladaw kay mangsukon kanyak. Ako nga tumanan ni madam. Sana kaya't ni baka ni Papa di Rason. Do apay nga inika ni Doña Candida iti milyones. Anya nga tanang damag ka ni Jonas. Parang naadaan mo na may papan iti tayo transaction da papakan ti inana. Wakak. Parang naada palawag na. Mapurpurtsahan na ka talaga. May papan iti nakita ka check eh. Madahisyo ka ni Papa. Anaggapo ka ni Doña Candida. Sangsangpat yun lang itay dito yung mansyon ng kasla. Rantayo man ang tirumorta nakarubwat kayo manang. Ada papanak? Ay, isa din na madam. Karamba! Apa damdamagang pailaang? Apay, sumurot ka? Awan madam. Adala ko madamagag kada kayaw no mabalay. Anya day ta? Nabayagan adimi makitkita kini Eloisa ni Dawol dito yung mansyon. Inikat yung ka din a driver bodyguard yun, madam? Ay kwa. Saan to dyan? Apay nga rin adimot umayan dito yung mansyon. Narumor kayo kat nimot po kat ti kanayonan amang idradrive kada kayaw. Nagbakasyon ngamin ni Dawol. Kasta ka di madam? Wan, hindi nakmantaktakan ni papanak. Sige, bapanakon. Baka mo kayon kin ni Eloisa kadagiti trabaho yun dito yung mansyon, ha? Ay, uwan, madam. Ay, biyag. No, dato ma. Ado, dagiti pakaburbur tsaak iti amay. Jakla ibagbagak ini Eloisa. Ni Monique. Anya nga tati ibagana. Hello? Jonas! Agyaman na kasi nung bata madagos na awag ko. Oh, apay. Adda ka ti ibagam? Ada ko madamagag. Isungay nawagan ka. Anya day ta? Among ka detention ni Mami Macheke ka ni Papa? Ni. Saan mat Monique? Ang apay. Mano ti amount day jay? Talaga, dagkalagatad. Anya? Awan mo ka binayadan ni Mami kin ni Papa. Sika, ada ka di amo nga utang ni Mamang mo kin ni Papang ko? Awan mo ti amok Monique. Ngambay am. Agda magagtuman kin ni Mami. May papan itikon ko nam at cheque. Ulimak kayon. Ulimak. Kulimak tayo ka na. Sinarungkaran na tayo tiyamo tayo. Apay nga umariwawa kayo na makita da ka. Anya ka di mananti magayo ka na kami, madam. Imbayak. Takayat ko nga ayaban manan ni Dawol ije mansyon. Pasubliyan da ka di manan di mansyon, madam. Wan! Damdamagan na ka nito niyang. Mailiw sa una yun kan ka. Tuwapay kat nga binati mo matlarmadan. Awan pa iti panunod ko, ti makikayam, minno, mga sawa, madam. Kasta pa'y lati pagbagam kat lumakay ka. Apay! Bakla ka ka din. Bakla ka. Unay kayo, madam. Kaya't yung nga pinagbalindak met na makanawan nyo no may saka bakla. Amangan mo't kit tinong pampamarang kalaga balalaki. Gamti kinapot nun kat miyembro ka mat kadagiti half-half akon kunada. Sir, madam. Kanya nga tin kisasawan na kayo bagad. Talaga malalaki ito yung makanawan nyo. No kaya't yung oray nakbagkilan ni Pugak. Amang drive itilo kayo. Tapno may pagkita ka na kayo ang malalaki ak. Jay mo't amom anak ko to nga saan nakakapailan ti bagbagam. Ala, may amon. Mabati akon kan ka, amalalaki ka, Dawol. Eloisa, malumanon. Dandani ka manan agawi di balayaw. Wanda niyang. Dandani siguro ita ni tatang. Imbagak mat kan kuha na sapsapan na timang sukon kanya. Anya? Ay na Eloisa. Uray masapa nga umay ni tatang mo. Kat ti oras lata time at mo ti masurat. Wan, amok. Nasaysayat na masapsapan ni tatang.
uray-urayan naknulatan. Talaga ang mabuting kansan nga itulod na kamanin ni senyorito Wan, sinirmunan nak ngamin ni Doña Candida. Gapo iti panang itulod kanyak ni senyorito Jonas si Jabalay. Ay na, Eloisa, hindi mo mula amo nga grabe ti panagungungod idi ni Mada. Idi na amuan na nga intulod na ka ni senyorito idi balayaw. Tsak kaya ito na mahulit pa day Doña. Nakababain kini Madam. Kasla akmat la importante una yan kini senyorito. Kalagamat na importante ka kan kuana? Saan mo ta? Di mo ilibag. Tamakita kan mapaliw ko pa, Eloisa. Kamo dyan na. Nakasubliak man na ni Dimansyon. Kitagyaman ka na kayo, madam. Awan tirong ba nga pagyamanam. Tasigod mo't asikat ti driver bodyguard ko. Ala, umay kakit na ilokatan ti ritaw. Na bumaba akon. Wan madam, mabit lang. Ay, welcome back to the Candida's Mansion, Dawal! Agpa-charming ka ba ng kinidawal ton yang? Agsubli ka ito, saan na kakasapulan ditoy? Naungtan ka lagad nga ron, Donyang. Itakay malaman! Nakasurun ng madayo. Madam. Sino man nga tatay ti umaw-awag kan aya? Imot gayang mayor. Anya nga tati bagada? Hello, mayor! Agiya manak ta sinong badam ti awag ko Doña Candida. Anda ka di baga, nakawag ka ba, tabi ko? Ada kahit kung istoryahan ka, agdismiss na basit. Iso ngay mawagak. Kwentong kotsero na ita, awan panawin ko at dumgag ko. Taura da kiti balay, ado da kiti lumbang nga si kaswag apapapeles si tinegosyo mi. Saan, amiga? Tada ito'y kat may papan. Kikingaintan mo kanyak. Tapay, panayon ang tibayan na hindi na ay tsakalan dyan, amigo. Lukas naman bilang, ladingitan, nagtsakayatan anayunan bay. Anya? Ang bata talaga na perwisyo. Tanay ramraman na nagaw nagiti pirata, nagiti kontrabando ang karga na ijay alanjam. Nakadukan. Ngam awan pa'y pimudno ka nagitim bagam. Anya nga rin istorya magunam. Amay papani di cheke. Nakita ti anak ko, tingisyom, kanya ka chike. Anya? Tapay nakita na. Idinto na lima na transaksyon tanay jay. Nakita na iti suelo, tanaregreg ko. Kat gaputa nakita na, adakkel tigatan nga dayjay. Isong agdamdamag kanyak no anya dayjay. Di mo ko may pagpagkaabayan tilanjam anahay jak dayjay. Awan, ngam amo kadamagan nan tumanan kanyak no anya dayjay chike. Anya nga ta tinapintas ngay rason. Ipagabsalatan na nakautang akan ka iti bilyones, amigo. Sala gid ya mamati no bilang kastati bagak. Tamo namat no kasano ti kinadakkel ti kwarta mo indok kinabaknang mo. Kalpasan na pagparangenta nakautang ka kamniak, naka-imposible. Anya nga ron tinapintas kay rason po, no agdamag tumanan kan ti anak mo. Dahil nga ron ti barikod ko, no anya tinapintas ngay rason ko kinimunik. Tamusan nga gata piti dakas. Awan ti mapanunod ko kay singasin para tinayda sa lunsod ti anak mo. So, makamugalatan kang panunod iti rason mo kinimunik. Alan, bye! Anya? Anya nga tati makagapo. Anang isyo ni mami iti chiki, aparakin ni Mayor Solomon. Eloisa! Itiblaan nakman iti nakalamlabis! Adios! Kati pututan akan mawawag. Wan, madam? Nalpasan ni mami. Nalpas na nakinasarita ti mawag. Pasit kag. Kat Eloisa! pagsalod-sudak ang may papan iti na ibaga kanyak ni Monique. Tarasan tiyag timpla! Wan, madam? Mami? Apa iho? Aday bagam? Adda mami. Adda ko madamagag kada kayo. Anya day ta? Maipapaniti cheke nga inyesyo ni Mayor Solomon.
Apay ti may papan ni Titay Jay. Nakita ni Monique. Kat na istorya na kanyak. Kunana adakkel ka no agatad. Kakwa, iho. Anya day jay mami. Awan mat amo ka ginatang yung property. Kan lalo adi kayo mat siguro nakautang kan kuana. Ta babak nang tayo mat. Iho, amo ba't abay sa ka na pakla na negosyante? Kan saan nga amin na transaksyon ko, katrumbang nga ibagakan ka. Nga ilawlawag ko kan ka. Anya ti kayot yung asawan mami. Di pati mo ti may papan iti day jay at check. Tadakas ka di amwak mami. Kas dakon-dakon, may saa ka negosyante. Kat adamat nagitibamba nag-confidential a transaksyon ko. Asaan arumbang nga ibagak kiti asino ba? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayatan! Naungos kong ti sugwamba abuok ko. Kan nakasukatak pa yun iti bataw. Tanya, itay ka pala dito sa nuwanan ti sarmi nga. Kan nagsukat kayo ti batom? Nagsukatak, Eloisa. Ala, naka-lipstick ka pa yan. Pagnan samat ni atap ko ha? Ay, anya ti atap mo, Eloisa? Agpapapansin kan samat kin ni Dawal. Anya? May apay nga amom. Saan? Saan apod na day ta, Eloisa? Si kamot, nilagda masasaom. Di kan makapaglibak. Di ka kadigdanag. Mawatan ka. Agpay so? Oh, makitam? Di gusto ti atap ko. Ay, saan? Nagbindot ka, Eloisa. Unay kat ngaminin na panakit kaglis din. Di kan makapaglibak ko nakmat. Hangam among tonyang. Sana nasayata kita na datay ababay ti umon amang ipakita iti motibo. Ha? Nga uray kurso na datay ti may sa lalaki. Isa, di mo ko maipadlaw a kurso na dam ni Dawal. Ha? Nakababain. Ni Monique. Hello? Hello, Jonas. Nakaawag Takayat ko lang damagan nung nakasarita mo ni Mami. May panggapitin na ibagakan ka at tseke. Wan, nakasarita kon. Apay ka naman inisyo na ni Papa iti tseke. Di namat imbaga. Anya? Apay? Gapo, tamay sa kano ang negosyante. Kat adadag iti bambanag a confidential. May papan iti transaksyon. Wan, saan mo ta negosyante ni Papa? No di ka napaglanlaan nga politiko. Apay adi na ibaga. Doon niya day niya transaksyon. Ay, lipatan tanday dya panunutan. Ay, isupay apog problemahan ta. Makamudan. Sana bale, napintas mo tilin nangan tayo amin. Sige. Baliwan ta lang di topic ta. Anya nga rin ti pagsaritaan ta. Nasaysayat ko man, may ka dito'y balay. Nadito'y tangang sarsarita, hindi personal. Dito ilatan cellphone. Sa bagay, yung maguray ka, awan ka dito malagip mo? Malagip nga niya. May papan kanyak. Lagi pam ganyan ti may papan kanyak. Lagi pam, ganyan ti may papan kanyak, tani, mangrugi manan at dumagang ti panawan. Dandan ni manan ti summer. Ay, awan malagip ko ang may papankin ka. Ito yung madani manan ang panag-summer. Anya? Ay, wag gaya, matapapanak. O sige, indot na minsan lang nagsarita tamanan. Bye! Bye, Monique. Makapasurunmat ni Jonas no dadtuma. Kunanakit din nawan malagip na may papan kanyak. Ngoroin palagip ko lang aruda na dandanin summer. Ay, talaga nalipatan nanti umadanin akasangay ko. Oh, iha. Sipod ite simbang petak at nakamisug-sug kalata. Ada ka di manan saan mo na gusto? Talaga nga da, Papa. Oh, ada ka di manan naramidan nagatigan tulong saan mo na gustuhan. Awan, Papa. Kan saan nga iso dati makagapo? Sino nga ron? Ni Jonas. Kanya manan ti may papankan Jonas. Sinubok ko. Numalagip nanti umadanin nakasangay ko. Oh,
Kat, Iti eksersarita kami iti cellphone. Di na magkukan kwa na no anyat malagip na kanyak. May papan kanyak ti kahit kasawan. Ti umadanin as summertime. anya di sungbat na. Kung anakit din ngawan ka no ti malagip na. Idin to ta, idin nag-celebrate aki din na panatawon. Kasta unay pa iti bartet na. Awan niya. Yak malipatan day jay. Tay kunada naitugkal di sipit na itilamisaan. Makababain. Wanyarod papa. Dahil ti rason. Anang itulodaktan ko ana idi ije mansion da. Di nakit din malagip. Malala, bayamon, no di na malagip. Kagurak laki din ni Jonas papa. No di na lata malagip ti kasangay ko. Dahil tanto ti rason. Asaanan na makaumay dito balay. Jak to awawisen. Ay, agyaman na. Nalpas ko bitlang ti sa buntungan na labak. Makainanak matlangan. Happy birthday to me! Happy birthday! Happy birthday! Ay, happy birthday to me! Ala, birthday mi taton niya? Hey, Juan Eloisa! Kinanta aklatan ti bagbagit. Taawan mo't mangkanta kun mangkablaaw ka niya kiti happy birthday. Jakmat nga minang mga birthday mi taton niya. Damo ko ma. O di, rinigaluan ka ko ma. Ay, saan pa'y analadaw, Eloisa? Mabalin mo pa'y lang ti mapan gumatang iti irigalong kanya. Uray ka, nakalaba ka mo tan. Sa bagay. Eloisa, Tonyang. Mayat man ti pa nagsarsarita yo adwa. Apay, nalpasyo ka din dagiti trabaho yo? Awan, senyorito. Nakalaba akon kan nakadalusak pa yan. Uray siyak, senyorito. Naplantsak mat aminin dagiti arwaten nyo kini mami. Kun nainawak, kun naidalimanot ko dagiti nanganan tayo, senyorito. Nasayat no kasta. Eloisa, siya kun ti mangipakadakan ka kini senyorito. Ha? Haro mo hartap no, makagatang kay iti regalong kanya. Ha? Anya regalo akong kunam Tonya. Kuha ngamin, senyorito. Birthday gaya mita ni Tonyang. Kaya't narigalwak ka, no? Oops! Excuse me, Eloisa. Sikatin nang ibaga arigalwan na. Saan ko nga mo a birthday tata, Tonyang? Ay, iwan, senyorito. Adidak mo matpulos regalwan ngamin na birthday. Iso malipatan nyo, senyorito. Kasano ngamin adida malipatan ti birthday, Tonyang. Kat awan mat ngamin sa ganam ita. Kaputa, may sa aklaang anano mo, Eloisa. Katulong aklaang. Iso ajak celebraran ti birthday. Tonyang, oray kasanot kinano mo ti may sa atao. Adalat takarbangan na agselebrar iti kasangay na. Awan ngamin makukwartak, senyorito. Tanong agsweldo ipatulod ko mat adagos kadagiti naganak ko. Tapno adanayon agas tuwan nga agadal dagiti kakabsat ko. Isungawan sa ganam ita, Tonyang? Friend. Ala, bayam. Siya kung ti makaam mo, Tonyang. Ha? Ay, agpaiso, senyorita? Well, iso nga itamot laan. Inak gumatang itilutwan nyo kin Eloisa. Pagsasangwan tayo kada mami. Ay, apag iso, Eloisa. Ingka makiluganan kini senyorito. No talaga arantam ti gumatang itirigalong kanya. Ay, anya makilugan kini senyorito nga ibagbagam. Saanan to niyang? Mabai na ka makilugan itilugan ni senyorito. Apay amabain ka, Eloisa? Ikwa, mga no, makaungat tumanan ni madam. Isuasan langan. Talaga akit di adinak kayat arigalwan. Iso adi mo kayat ti mapan gumatang iti regalong kanya. Saan nga iti kasta, Tonyang? Kayat ka matarigaluan, Ala, kastilangan. Saan abali ta mapan gumatang ni senyorito kadag iti maluto para iti kasangay mo? Agpagatang aklatan kan ko, Ha? Ay, jakayat, Eloisa. Jakayat magpagatang ka. Iso ano talaga kayat mo arigalwan ni Tonyang? Sumurot ka laangan kanyak. Wan ko na mo tamayat kan, Eloisa. Tain kayo. O anya, Eloisa? Mayat ka? Sige langan, senyorito. Okay, duwata nga rodan tiyag paili. Yehey! Addan ton regalo. Addan to pa yung pagsasangwan mi ngagkakaimas amakan iti kasangay ko. Yes! Thank you, Lord!
Hello, Don Gonzalo Suarez. Anya ti maipay ko, amigo. Taitaman pa'y ngay bawag ka. Kasta ka di. Okay, kumusta ti korporasyon ta negosyo? Aniya? Nag-resign ti general manager. Kano pa'y? Aniya? Hindi na pan pa'y alawas? Apay nga rod nga italangay bagam kanyak. Tapno ang mo kumabat ti arabidan. Kasta. Saan ko na problemaan, amigo? Tapay kumasan. Idinto tadwata nga akin negosyo iti dayjay. Amigo, imbagam kumakanya katagos. Wala, tapno na kapag meeting ta kumabat. Wad nga rod. Tapno nakaalatamat lang iti kasukat ti general manager. Aniya? Adan kasukat na tinag-resign a general manager. Aguray ka man, amigo. Asino? Aniya? Ni Mr. Rupino Cruz? Ay. Saan? Diyak kayat nga iso tiyag tugaw a general manager. Hapaya si kalatan tinanginaknakam anang sukat iti nag-resign a general manager. Saan, amigo? Diyak kayat. Diyak kayat aday jay a Rufino Cruz. Di mo nipili, tatalaga adyak kayat, amigo. Sige. Wan, amigo. Okay. Agyamadak. Bye. Aglablabas tayo dyan Adon Suarez. Diyak kayatan tagadi aramidan na. Nagadudagiti ginatgatan niyo may luto para iti kasangay ni Tonyang, senyorito. Santay samot ama ibos na lutuan tayo amin dagita. Ano saan tayo man ama ibos? Erefyo, tapnadan tumirianda tayo inton bigat. Sa bagay, dakal mo't jeref tayo, senyorito. Wen, isa di mo pakadanagan, Eloisa. Wen gayam. Masaludsod ko man, Eloisa. Kaano ti kasangay mo? Kuha, senyorito. Apay, kasla di mo kahit nga ibaga. Wen no? Di mo kadi amo ti kasangay mo? Ang imposible, Eloisa. Kinapudno na. Dandanin, senyorito. Kaano? Inton umaya na bulan. Anya apet siya? Mabalin ka di amaamuan, Eloisa? Ay na po, oray lang naktangan na ng isarat ka dagito ginatgatang miton yan. Apo, nakadong? Wan, ginatang amin dahita ni senyorito para iti kasangay mo. Ay, thank you, senyorito. Ay, tumuknot sa dilangit ti ragsak ko. Ta idi nagdibuak. Awan sa ganak. Ang kita, ay, nakad-ado. Dawal, saan dapay lang agawid iti balay? At dapay papananta. Sarino, madam. Mapantay iti balay da Mr. Gonzalo Suarez. Ay, anya di mapanyo ibagakang na, madam. Kaya't ko kasarita iti nalapat. May papan iti nagsugpunan mi a negosyo. Adda ka di problema, madam. Adda, nag-resign ti general manager. Kat nagipatugaw kiti nadagos iti kasukat na adi naman laing pakpakamo kanyak. Anya? Panaglipot ti kasjay nga inarabid na kanyak. Tsak nagustuhan, Dawal. Iso akayat ko ang makalinawag ni Don Gonzalo Suarez. Eloisa, awagam ni tatang mo. Di nakapahila sukunin iti oras apa nag-time out mo dito yung mansyon. Agawid agton sa lata na makaluto taton niyang. Anya? Ay, saan amabalin Kuna ni senyorito, nga agsasango tayong matla amin inton rabi Akay suna birthday, panawan na. Tonya. Uy, ngamin, Eloisa. Kun
alangan na di ka makipagkanta iti happy birthday. Wanan. Awagak ni tatang. Ta ibagakin ko na. Nga ure malado amang sukon kanya. Ni Mami. Mabit lang Hello, Mami. Agyaman ang tasinong bada madagas ti awag ko, iho. Ada ka di ibagayo, Mami? Ibaga ka, uray saan na ko nasagsagan na sumagban. Namarambyanak nga agawin. Kaduak ni Dawon. Apay, Mami. Mapan kami balay da Don Gonzalo. Don Gonzalo? Anya ti mapan niyo ibaga, Mami? Ada pa rin ko tinagsugpunan mi ang negosyo. Isa mapan ko man kasarita, iho. Sige nga rod, Mami. Ala, kastagarudan. Naijay lang, di baga, iho. Bye. Bye, Mami. Ay, mayat numarabyan nga agawid ni Mami. Nawaya kami. Kan, kuray siyak ton ti mapan mangitulod kin ni Eloisa, ijay balayda. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.